Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, sa 17 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 6 bersikulo 19 ngadto sa 23. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon ug mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa, kung ang kahayag nga anaa kanimo, kangit-ngit di ay, unsa na lang kaha ang imong kangit-ngit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.